Guys, manghingot to sa ko guys, kaya makalibre kog pang manicure. Ang tiil mo nagtiil ka baw. Ano makalibre kog manicure ya? Tig manicure na rin mo ya, tiging-ging, naghang inahan. Inahan kabuang. Na guys, grabe glasa ang kagwang hani pang iraken ron. Jara ka ko ana biyawon ng glasa, manggigil ko magtan-aw. Guys, ang kalibre na kog pahinlo ya. Sama naman sa nahingot eh. Ano, isa na pag kong limpihuan. Manicure na po kong tinging na. Sarot na po yung malisa pino. Wala na, wala na. Wala kataw. Wala wakwak ng suroy-suroy no. Wala wakwak ng suroy-suroy guys. Kaya nahurot na lahag panguha. Ado-adong irot silang wala na habidyohi. Agam lagi isang kuto. Ay, ako na pimalikiran. Nga na, rami-rami guys. Magsabot-sabot ra. Hurot lagi isang lasa. Hulot pag nito ko. Naman. Sabay kulor ani di. Sabay nice nga color ani guys. Ngitap ko na rin. Sabay nice nga color. Tabok man siguro na imong kuto. Na guys, ang naghanap ka yung mga color na. Yeah. Color. Nice isa. Tara guys. Wow, dami-dami colors. Ako na namang pang pintal. Sabay nice nga color na ito. Kanaray blue ma. Green nga ba? Green? Makuha eh. Green? Green. Kani? Buwang na. Ano ba niya mura na dahon na pang tiila ni guys kay dahon aw ka naman kani green. Kani di green na. Kuwas kinaiyahan green. So. Dita ka manung ka green. Green, color green. Manicure si mama color green. Kami na kulog din mas. Kami na kulog. Kalibre na jud kog manicure guys, sina ko bayad og 50. Hinut anay man mi. Hinut an man sa una. Purot pud ang lasa. Sino? Wanay kato imong Na. oh. Lakin sa tong ganahan magpa hinguto diha ngari raman mo subay. Basta ini man hiluigan ko ko. Na guys, katong ganahan magpahinguto ngari laman mo. Sabot-sabot naman ta. Ingkinot lagan gyud ka ko. Ato tundag kag hatik. Nah guys, ako naka-virgin na ng sutika, color green. Mga kong tiil na dahon. Wow, very nice ang color. I love it. Kailangan ko isang color. Very nice, B. Wow, very nice. Wow. Grabe ka view. Oy, color green. Murag dahon. Dahon sa mga buwak. Dahon is mangga, green kaadso. Dos mangga no. Mura man dapit og hani ba ning kulurang mura mang yellow green aw hani ba? Yellow green yung Ay green. pagka-yellow si dyan Nice ang color. Basta sa magkugi guys na adjud maabot. Diba? Kanawa nagkugi ko pahingot to na. Kugi pag sa kuskus ang tiil. Na naman ka diha banis limon na naman ka danha. Puro mga kinsa may nagbutang dani. Puro mo gajud ka kay atong ano ka lemonish. Laki man din lemonish. Laki din iti. Laki man yamang lemonish. Oh. Okay na ma. Laki man din yamang lemonish. Oh, bebe. Wow, orang lamian na sang kuko. Grabe ga. Nice na. A few moments later. Morning guys. Welcome back again sa mong channel guys. Kin and Kimbo to vlog. Sa dapog karitong isda guys. Si Baon. Raos ng tabahanti. Meron lajo. Pasik man. Tama. Baon na ito paniod to. Ngayon maulit lajo. Lajo isang tabahoan. Lajo guys kayo na. Grabe pasik sa mantika. Ito ang panangga to. Tatanaw mo ang panangga guys. So magpasikan og mantika. Yang rakit pud. Itang mga paso, mga paslot itang baroy na. Mut pud kamaot lang general. Tawon na guys. Daragang panangga guys ya. Panangga na mantika.
So, balihin na isda hang mainin. Hindi ka mga pasikan. So, kung pinsing ba? Balihin sa yabi. Wala man. Ang pangbalihay. Ito guys. Nasa malihig isda. Napagod na. Wait. Pangunari. Ano guys? Bali na yung uban. Ayan. Ako ba may kapinsing. Nato. Kita ko mahaman guys sa food. Pinakadun sa puwasik kay ano manggihinaga na. Hinada na siga. Hinada na heart control. Itong gas. Kita guys, dalawa na lang. Tapos ng ating trabaho. Nahuman ako perito guys, diya. Mananagluto og isda. Sa daan pamahaw. Sa daan pamahaw guys. Salin namin hapon. Hindi sabaw hapon. Salin may pamahaway. Perito namin. Oh, ginawa ko guys. Kung kin na may ipamati. May isa magaw magkaadyo. May ipamatis kay kin guys. Sige ka. Kalujaman. Kalitog suka. Uy ka dyan purma. Kuya. Di, kaya tangungitan si Kuya Debbie. Sampakan is. Dahil lain ko pamating kin. Unang sa mataan ni. Pas muna siguro ni. Magkarag kaon. Kalujaman kalit. Hapon. Sapon. Hindi ka naman agad dali. Di kayo magsigla ko ha. Agan man. Sugat ang mata. Ang kazilanti. Mong grabe man ka. Agan. Kibong siguro po tawag. Uli ka rin dyan. Mawa na pud. Ito biga. Wah, dari tubig lebih. Biasa ngiptag kuan. Kini dia. Lutok ng awi. Butang ang Milo. Ini sabaw-sabaw. Pangag ininit. Dahan ng lugawan na nila. Sabit-sabit. Mahay-hay. Apa ni hayad dun? Ito pa paday ka, pagkaan na day. Dili lang. Gata rin, gatang kosin. Kato pa ka. Hindi ka, hintan ka pa pa. Hintan ka pa pa. Ay, Wala agmuro sa puti. banta. Ka, ban mo to puti ka. Kaman siguro sa simana, namurot ka man. Nakin. Basa pa na. Pa, Bi, alang sa magawa dari. may labo. Bi, naman yung pamati, bi. Sina? Kulbaan, magkugais mo kalit magsuka. Isa mo ba? Hawasan niya? Abang hawas? Kasi batiin itong mga bata, di ka mahalin na, uy. Sabay pang sakit sa ngipon. Pilan. Ay, kami ka nag-niaw, uy. Palusot ka engineer siguro, engineer. Radyo lang engineer. Na. Diba, all? Sintro, bakit ko lang din? Baan ko na nga. Sawas. Simple. Paluja-luja kay daghan pa tag video. Ha. Ha. Laman.
Ang pagsahilanti. Hindi mo Kalit man. na dyan suka. Daon. Huwag po sa hapon. Ay sinat. Karoon nangitan mo, ano, man? Lujar aja kasi mo kakiat. No. Kaba? Tubig ni kuya dahil. Igib ni kuya. Ano na tubig na? Huwag isa. Huwag isa kayo, Ji. Diyan na tatadigda. Ikaw dadanin yung tubig dito, dahil. Hindi mo na tayo lagay. Kailan ka ka? Huwag isa kuya kin guys. Huwag isa aja ka rin. Tug sabi. Kaya ulian. Ba? Ikaw eat na ito pa. Ngitan ka pa pa. Hindi na kayo madamag ka. Ikaw. Kag-uugod guys na ipamatiig itong mga sakop. Okay. Hindi ka na ba? Nanonood kami rin kuya. Isabay pagsakit sa ngipin. Ano na? Ito. Bagang. Ako. Itong agon sa kinitin. Mana kaya? Ito naman? Ano ka na ka? Gagayal mo ng hugas. Siguro to. Kano ka? Karoon? Narinig mo kasi yan. Magbubog na. Itong agon sa kinitin. Ayun. Pag-uong mo nag pamatiin. Sabi tayo na Kaya sabi, duglakaw ha? Nagkakuan mo laagan. Agan tus unahan maglaag. Bisa na itong bana kaya sa gitna. Tingin ko na huwag siya. Kaya po natin sa pod. Okay na yung pamati, be? Lujo mo di maganingan hiza. Arang maganing kakiat, guys. Isa? Wala kang malipong. Wala kang diyang malipong, guys. Nga naman, saan yung pamati, deh? Pan? Gabaan, maka ka. Mga kang malipong, lain mo lawas. Mga kang diyang malipong, guys. Magkagao, pagkakin, uy. Di mo gano'n dyan nga ni, guys. Ganun kabuntang, karang manika suka. Kiat. Eh, bi, butang na ito, bi. Turo ka papakaw. Ayaw, dari kinagipang iyayay si kuya. Turo ka papakaw, dali. Iyayay man kuya, bi. Iyayay kuya. Kaano man ganun dyan hapugas, hindi nga. Kapungkuan mo na batso siguro. Kaway sa bila. Tugon sa nang sa kurido, guys. Kung sa na, di maglakaw. Kaya kakin? Wala ka malipang. Pudyo sa haway sa ron. Grabe pegang kiapak yun. Grabe pegang kiti-kiti. Di man isa ingani guys. Arang manika jo kakiat o buntag. Arang manika sus. Panuhot sa uning bataan ni Susadyo. Susadyo na ng gawas. Haway sa kanijot. Kaya grabe pa ng wala maglain yung munti dyan. Hindi nakakasukaan. Salamat sa ginong maadyo ng takaw. Tara na yung sanina. Yung sanina. Kita na yung pusod. Naranaban dyan lipadya guys. Kaya hapon na isa nang ipili ng ipuka. Ito to sa mga panghangir. Lipay taon na dyan guys. Maadyo ng takabi. Karong makabidyo na tawag maha. Uy. Hindi bisa suka-suka. Dahil hindi pa tutuan na to sa itong mga pawirin dyan rin. Yung mga pawir. Nabinta ko na dyan pamati. Yung zaman nabinta na mga pamati ma. Tutuan si dyan. Habang na ikuanan. Kaya bawa mala ng mga Bisaya. Sana mga kuan. Sa kuan pa rin mga bujagan ba? Mga bujagan. Katulog.
Nga sa paghaman og tutulog tus hangi kuanan di patutuan sa kay gaan ko na isang lawas. Nakatuwa. Mata mo uli ana uy. Ano ito mag-u. Tahan na siguro ng pamati. Ika na kong merkado guys yung palit ko by G6. Kaya hudan ni kuan by G6 pares tamul dari bay. Kaya tanto nagpahan. Uy. Ngayon tao katug. Guys, kani sa lamay yung video rong alaw kay na. Kami kay mo kuan ng video. Salamat sa inyong pagtanaw guys. Huwag nyo kalimti pag-subscribe ang mga YouTube channel. Sigarin ko,